mag-judge ta sa ilang mga nindot nga mga Christmas tree diri sa San Nicolas. Dali. Ano ko nindot sa ilang kuan oh. Hala, in fairness, San Nicolas, for San Nicolas only. Hala, kani kay kuan Romblon. O may mais o ano. Hala ka Lord tabang. Kani ding is ginit. Ginit siya. Gimurag cup no? Wala ka. Kani is ginit food. Uy, kinsay di malibog ani? Malibog ka sir? Malibog ko. Kani is ay kuan ni. Bulak po nga pine tree sir? Lagi na sa dasan sa plaza. Ay pine trees ang gikuha nang jud ni giputol o gikuan. Tapos yung prutas. Fruits din na fruits sir. Pinuho din na mga prutas. Asa ni? Kiyat daw sir, ang gamit. Oo, kaso kani gikoloran lang. Bunga sa anahang sir. Tapos kani is ginit. Panit sa kawayan sir, merang bulak dito na sir. Ay, kana sa ilalong sa kuon. Kawayan. Wala eh. Kawayan gigamit. Nyagi ko nag-art. Hindi ko masaka. Kanindot lagi. Kani is unas. Unas na ka ng ilang material. Oh. Kani po siya ding iskoan. Ay, fern. Oh, fern. Anggi. Hala. Hala, kanindot. Tidak pala. Ano yung ko anak ko sa imo din? Kasulat ka sir. Kasi na criteria sir. Wala ko nag-expect nga ingani ka creative ang mga taga-sityo sa Nicolas. Hinahirapan ako magipalisod-lisod kung kinsa gyud ang mudaog. Grabe jud ka mga nindot ang ilahang mga Christmas tree ilang artworks.
Excited na, excited. Mama, lisin ba? Lagi katulog ka di ba? Nara! Pumakuha ni Papet. Lagi mo sa'yo simba ulit kaglawan. Asa man yun ani ang mudaog. Kay perti kalibog. O sige, relax lang, Jads. Kung kamo ang Jads, asa ana sa 7 ka Christmas tree ang mudaog. Hindi. Ug ang pasok sa top 3. Soon after. Few moments later. And the last entry na pasok sa top 3 is...
result ugma pa i-reveal kung unsa or kinsa jud ang first sa top 3 sa best Christmas tree sa San Nicolas. Ay, hello sa mo! Kay pa-restaurant sa lahat atong judges, si Sir GC. Sama. Nan mga nindot gud siya pero kinahanglan man gyud nga naaman gyud mo daog ba. Happy ko nga nakita ni Kali di ka vivo inaani ka nindot. Nakaistorya ganing manong dilimuon dito sa ano sa uban dito sa ato sa sentro. Ang creativity yun sa taga San Nicolas. Only in San Nicolas. And sa tanan nga nakadaog, congratulations. O katong wala kami palaran. Tanan ba yun yun? Yes, among the best. Mga nindot man yun po tanan. So kinahanglan na yun ako magpili. Magita ubit yung gamay. Grabe ang competition. So sa inyo tanan, thank you sa pag-invite and congratulations. President Dan, congrats sa inyo ang activity. Padayon sa inyo. Thank you. Sir, in behalf sa dito sa Nicolas, namin ay pasalubong. Pangarap ko na kami dire sa DKT na ang pinyanin. Yay! Well, isa po siya sa judges, kuha lang siya ni Sir Kay siyang naaman siya na gamay po niya talent. Gikan din sa katawan din sa DKT sa Nicolas, yan lang namo. Uban po ni sa mga sponsor, mahina po nga ang tingin. Ganun na yun siya, makita ninyo. Dito na lang magdiyan sa inyo. Then, isin sa mga kung sa mga kalipay. Salamat sa sponsor, sa gusto. Then, gikan sa mga presidente, dapat, bro, ito din. Salamat sir sa paghatag ngayon, sa pagbisita din sa mga activity. Kay, saan ako sir? Sige na pupunta sa inyo ha. Nakakuha na po may idea kung saan na po isunod. Yeah. Welcome ya, kung sunod sir ha. Sir Zadogs. Salamat sir. Mamix na sila. Salamat. Okay, maraming salamat sa ilang GPT President, si Mr. Danny Oliva. Thank you. Salamat po kayo. Out dyan, abot mi diri ang imong papa nga gwapo. Ay, salamat. Kaway-kaway. Kaway-kaway lang. Kaway-kaway. Congrats. Bi, napatuyo utang din no. Pagbalik na no, Bi. Pero in fairness, nindot. Kuan diri ano? Nindot inyong kuan eh.